Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato gikan sa Cagayan de Oro Station si James Pauloya. James? Salamat, Argil. Gitambungan ni VP Sara ang unveiling ceremony sa estatwa ni kanhi 3 de Mayo Kapitan Dudong Bukol sa Digos City. Ano ang report ni Jandy Esteban? Gibisita ni Vice President Sara Duterte ang Barangay 3 de Mayo sa Digos City, Davao del Sur, kagaring buntag. Kini aron tabungan ang pag-unveil sa estatwa sa gipatay nga kapitan nga si Oscar Dodong Bukol Jr. Ang kapitan ilado sa mga maisugong komentaryo niini batok korupsyon. Gani usa si VP Sara sa mihanyag og 1 million pesos nga ganti sa makahatag og impormasyon o makatudlo sa suspect. Ang anhing kapitan gipusil patay sulod sa panimalay niini samtang nag-live streaming sa Facebook nitong Nobyembre sa miaging tuig. Ning bago lang gikumpirma sa PRO 11 nga napasangat na ang kasong murder batok sa miuli sa nakit-ang ID ato sa pag-live sa anhing kapitan. Lakip sa gikasuhan ang tulog kalain pang mga wala naginganlan nga mga lalaki nga matod pa na ay kalambigitan sa pagpusil patay. Yung statue ay representation ng panawagan ng mga tao ngayon na dito sa Digos City na justice sa pagpatay sa kanya. Sa laing bahin, gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga andam matud pa ang Office of the Vice President sa mga apektadong Filipino, labi na mga overseas Filipino workers nga naipit sa gera sa Middle East. Marami siyang kakulangan bilang presidente. Hindi lamang sa bibigay ng simpatya at empathy sa ating mga kababayan. More than that ay yung problema at skandalo sa paggamit ng pera ng bayan. Sa pangutana kung unsa ang iyahang komento kalabot sa pagpasampina sa financial record sa bise ug sa banan ining si Attorney Man Scarpio lakip ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, bank transactions, income tax return ug SEC registration sa tanang negosyo sa mag-asawa sa tuig 2023 ug 2024 tubag sa bise. Kausapin muna nila ng maayos yung mga abogado nila dahil sa nakikita natin ngayon ay yung mga iilan sa mga members of the House of Representatives ay inaabuso yung kanilang posisyon at kapangyarihan at more than that ay lumalabas na para silang mga law benders. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, Jandy Esteban, One Mindanao.